Sa laing balita, ilusad na sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug LTFRB ang electronic jeepney karong Pebrero 8. Nalangan kini gumikan sa pagproseso sa mga papeles. Apan sigurado na kining mahitabo sa sunod buwan. 25 ngadto sa usa ka gatos ka mga unit sa electronic jeepney ang padagadon sa nakadiiyang dapit sa Lapu-Lapu City. Kabahin kini sa modernization sa kagamhanan ug paghinay-hinay sa pagwagtang sa mga public transportation nga milapas na sa 15 ka tuig. Samtang gikatakdang ipaubos sa LTFRB sa Drivers Academy ang mga driver sa public transportation karong Enero 29. Posibleng maapektuhan sa kalihukan ang transportasyon sa Lapu-Lapu tungod kay halos katunga sa kinatibuk-ang miyembro sa mga drivers ang paapilon. Hinuon mangita og pamaagi ang city government nga dili maapektuhan ang mga sumasakay pinaagi sa pagpadagan sa mga bus ug service vehicles sa kabarangayan. Mag-meeting pa mi with LTFRB, most probably scheduled this Friday, kung unsa ang atong paagi and then unsa sad ang buhaton sa syudad on this. Kay katulang gani nag Christmas party ang mga tricycle driver. Nagyaw-yaw naman itong mga tao. So with this, mo tanaw lang tao unsa ang mga, I don't know, LTFRB is going to provide some buses. Pero ang syudad, ato nang i-coordinate with the barangay o unsa sad ang ilaha.